Humok kay siya. Hi guys! Welcome back to our vlog! For today's video, we will be eating native chicken. Or tinolang manok na pod. Yan, nasa siya sagol nga. Then, Sagol nga boiled egg. And naka-harvest ta sa ato ang fish pond o tilapia. Tilapia. Fresh tilapia ni siya guys. Mo ni siya na vlog mga 3 months ago. Pakita na ko ninyo ang amo ang fish pond. Mag-start na ta. So, mag-start na ta. Let's pray first. Father, Son, Holy Spirit. Bless us, O Lord, in the sky gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. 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 Mag-start na ta. Mag-start na ta, mga kabeshi, mga kamamshi, ag mga kabanding. Natay, init niya sa bahaw. So, sabuan sila to. Higop sa tawag init na sa bahaw. Perfect nga pair ang kanang init kay nga sabaw ug ang isda sad kay kuan maron mga uwan-uwan. Ang mga kabisyon. Ako naging harvest na sarap lang sa akin. Ito. Manok. Ang mga kabisyon. Atong sausawan. Perfect mo siya sa bisag unsa nga sausawan. Nauna ta mga Lami kayo ang manok ron. Humok kay siya. tinulang manok may native tinulang manok with boiled egg. Tilapia. Nauna ta. Sabaw, higop tag sabaw. Shout out to all my subscribers and my followers. Thanks for supporting, guys. Stay tuned. Salamat kayo sa inyong pagsuporta sa among family's vlog. Mga kabus, Karon ang tilapia. mga kamamsu. Dako kay ang among tilapia guys kay ano siya? Naragid ni sa mong fish pond. Monitored kay ni. Namay ito kay basta fresh na isda. Kawisan sa native chicken. Ang egg, boiled egg, chicken. Kung ibungay mo guys nga nung ngit-ngit among background kay gahapon na dahil may naka vlog guys kay kanang gauwan-uwan ganina.
Naduga mi guys kay agwan-wan kanina niya na nakupasad mi og kuan. Nakupasad mi sa tilapia Ug manok. ug manok. Dugay mahidakping manok. Dugay na pagugod kaon. Perfect ay Paris jud. No words to explain this. Manok unya tilapia nga crispy kay nga tilapia jud. Shout out sa kinsa to mga og kinsa tong mga og ni manok og tilapia. Ano yung kaon guys eh? Grabe. Hulog isa ka kaldirong kanon. Guys, kung namoy ka ng mga sulan nga gusto ninyo among kanon or mukbang, suggest na mo sa comment box. O sa mga sponsors, baka naman. Baka naman. Baka naman marinig niyo kami. Maawa naman kayo. Kaya ma-sponsor lahat. Hanap buhay namin to. Pambili ng bigas. Maawa naman kayo guys. Gutom na kami. Kaya kumakain kami. Sarap yan. Kung subscribe mo na mo guys. Dako na kayo nagtabang na mo. Oh. Kung maka-sweldo, may makasahod, may dahan tang matabangan. Di masayang inyong pag-subscribe na mo. Mga kabisi. Dino kay may ani amo ang gitrabaho. Mo na nga. Hope sad niya happy pod mo. Grabe oh. Ang pamit ng grabe ah. Naman. You can ask the recipes di ay sa mo ang Facebook page Kabanding. Siyempre kaya lang dito.